Antun karon ba, wa pa jud ko kamubunsay sa kalibo. Wa jud giuli ni William ang kambyo. Sus, makitaan lang lagi ginawa ko to. Kubalos jud ko. May pag nituo ko kung anjo da. Oy, koy! Hinuktok man. Kalangan, kinsa may di maginuktok nga. Hantun karon wa pa na uli ang kambyo. Isa kasi mana na nilabay. Tagam ni mo, kay wa ka rin tuo sa kuha. May pag nituo gani ko si mo ano. Nagamit pa unta na ko tong kwarta to. Ikaw man gold, gahi kag ulo. Karon, unsa may plano nimo? Mubalos ko. Balos. Usahan ni pagbalos do be? Sus, mura magagilibaan sa kuha. Tara, sabay ko ta. Tara. Diri ka magpaabot. Kaya umuagi to si William, tawaga diretso. Igna nga nasa Elias sa sulod. Ilyas oy, katong magana-anak koy. Oh, Yung kisa may masayaw? ako! Nya, mutuo na to si William. Okay no, mubalos ta. Ayun saba ka William nga ako musayaw dito. Sige. Nya, pila may entrance ni? Batik na, 1,000. Sige. Pag ready na dito, kayong paabot ko ni William dre. Ayaw, tarong diri ha. Ayaw yung pasudlaw, dili mo bayad ng 1,000. Sige, ako yung bahala dre koy. Op. Asa man ka? Tisa, boss. Ano warangan mo ko nimo? Unsa man ka checkpoint? Ay boss, kining area ha, gi-exclusive ni Ron. Ay kabuang laaganan man nga nang gi-exclusive man ni. Ay boss, mamugod si Ilyas sa sulod. Wala lang gipasaba, kaya ron gamay rag tao makaadto ba? O ba? Di na lang kumusuldan ni kay exclusive man ka na diya. Oy. Oy, Gabriel. Unsay tirada? Wala lagi? Wala? Ano man? Wala akong tako diya ba sa park. Exclusive man daw. Idol naman si Ilyas no. O Ilyas, idol ako. Ano man? Anong si Ilyas diya? Walang gipasaba. Na di aron sa park? Na, pero na exclusive lagi daw. Exclusive sa pero naman kaya dito. Na, ang giwan lang tong card dito. Giwan ako no. Oh, sige Pops. Op. Asam ka William? Audio, ingon si Papoy ba na daw si Ilyas da sulod? Ay Ilyas, dia hapit na magsugod. Wow, si Ilyas idol ba ka na kung nadyo? Pwede na kumusulod yo. Aw, pwede kayo, ug na kay 1,000. Notice ka nang mabayad mag-1,000. Siyempre, exclusive ganyan kaya ron gamay ang tao makasulod. Niyag mobile ko 1,000 si Madyo. Aw, matik VIP na kasulod. VIP na, wala ko kay Ilyas. Langan sa pamday. Bayad na siguro ko, idol ka na ko to. Kalibo, pwede na kumusulod yo. Pwede na, sige lang dia. Sige, amping. Wala, nagyo na si Ilyas oh. Ang pagili mo sayaw ni Ilyas, pinatalikod pa oh. Idol! Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! Di man din si Ilyas. Si Ilyot man din itong mananggiti.